Bay, pangkwaro kanina, baby. Ay! Ay! Patay! Right, here comes the rescue. Report na kayo. Jimmy ni Jimmy. Ganina ko sugay itong buto ganina. Tatako siguro ito ganina. Pasang-sa. Uy! Bak! Butangan na nagtubig ba? Pagsugod, di ka na, no? Ang karong kusog kayo. Niinit ko diri dapita gud. Niinit ko diri. Tagabuto lagi, marag. Tagamsyon ng buto, no? Arbot diri ka rin. Oh my God! Happy na. Yan na din, iya. Ha? Di ba? Buto ang tangki to. Kusilin ba? Makita ka sa TV Mario. Makita ka sa TV. Wala pintoy na, no? Ila gasulan. Lupa do? Ito mga dagpo, no? Pagkikirin na tangki ko. Ang bikirin na yun. Ito ang pagbubo nila ko. Atras lagi. Lapot na yun ang LPG. Yung ulit, Todra yan. Nakagawas ba na? Hinay pa mnawag ganina. Wala na bukuan. Nagayusa nga. Kusog kayo niinit gud diri dapita gud. Abi na lang po niya. Boy, work sa dara-dara. Anteng. Ay, marag manglikay kita di ba? Lagi? Lapot lagi? Hindi na mapawag tubig, oy. Hindi, mukayo din sa mo. Hala! Hala! Kada ko sa buto! Sana, kanang suin na. Ang gasoline station ba? Diha unahan.
Sa skina sa Liluan ba bahak yati. Bahak. Asa to? Ah! Hala. Mama, Yati daw asa may bahak, skina bahak dapit. apa? Gasoline station. Gasoline station. Nanawag lang sa ba? Nanay bumbiro eh. Anak? Di, tanaw lang ko ba? Oh, yun po. Hala, giatay kadako. Ayaw, dito ba? Oh! Dako ko ng kundi lang, dagdag ko ng... Yawan eh. Oh. Ma, oy. Yat sa bahak dapit dol. Liluan. Hello! At Pugi. Ay, salit dam. Sila dam. Plano daw yan. Gasoline station, manggod. Sunog. Murag Phoenix siguro ni. Ako ng Star Oil ba? Star Oil siguro ni. Di na ba nang madits og paong yun? Kailan po nang huwaton ng mahubas? Di, huwa-huwaton na lang daw. Oh, hayong. Shoot, man.